In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians. Saint Raphael the Archangel. Saint Roque. Saint Lorenzo Ruiz. Saint Pedro Calungsod. Saint Joseph. Rosario, minahal nga inahan, tanging nga manalipod batok sa dautan, imong kahangawa alang sa kaluwasan, sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria. Sa among kaluwasan, gihandong kanunay ug gipasidungan, ang imong kaayo di ko hikalimtan, ug gihandong ko siya sa adlawng tanan. Ave, Ave Maria. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit, born and He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead, and the third day rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
himaya ka, inahan sa manunus, una sa grasya, kami hinuluwasan sa kadautan sa The five light mysteries. The first mystery is the baptism of Jesus in the river of Jordan. Let us offer this mystery for the intentions of our Holy Father and Archbishop. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most your divine mercy. Ikaw man ang babaeng putli, maanyag pa kay sa bulan, naghapag kami sa tiilan, kanimo inahanghangin. Ikaw labi pang
sa kautuhon, ang kalag mo binilhon sa mga nagasingan. Ang kalag mo binilhon sa mga The second mystery is the self-manifestation at Cana. Let us offer this mystery for our brothers and sisters who are suffering because of COVID-19. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most your divine mercy. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria, inahan sa Diyos, iammo kami mga makasasala, karunong sa anak na sa kamatayon, karunong
sadat na sa kamatayon. The third mystery is the proclamation of the kingdom of God with his call to conversion. Let us offer this mystery for our frontliners. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most your divine mercy. The fourth mystery is the Transfiguration.
Let us offer this mystery for our brothers and sisters who have died due to COVID-19. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most your divine mercy. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Agad ka kami nga sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, paglimbasong ug pagpangaliw, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalaman. Aga kami nga sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Aga kami nga sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. The
The fifth mystery is the institution of the Holy Eucharist as the sacramental expression of the Paschal mystery. Let us offer this mystery for our personal intentions. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most your divine mercy. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve, a te clamamus, exules Filieve, a te suspiramus, gementes et in hoc lacrimarum Sophia, o
The Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, God, the Son, Redeemer of the world, God, the Holy Spirit, Holy Trinity, one God, Holy Mary, Holy Mother of God, Holy Virgin of Virgins, Mother of Christ, Mother of divine grace, Mother most pure, Mother most chaste, Mother inviolate, Mother undefiled, Mother most amiable, Mother most admirable, Mother of good counsel, Mother of our Creator, Mother of our Savior, Mother of the Church, Virgin most prudent, Virgin most venerable, Virgin most renowned, Virgin most powerful, Virgin most merciful, Virgin most faithful, Mirror of justice, seat of wisdom, cause of our joy, spiritual vessel, vessel of honor, singular vessel of devotion, mystical rose, Tower of David, Tower of ivory, house of gold, Ark of the covenant, gate of heaven, morning star, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, help of Christians, queen of angels, queen of patriarchs, queen of the prophets, queen of apostles, queen of martyrs, queen of confessors, queen of virgins, queen of all saints, queen conceived without original sin, queen assumed into heaven, queen of the most holy rosary, queen of the family, queen of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world. Lamb of God, you take away the sins of the world. Lamb of God, you take away the sins of the world. Pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we pray, that by meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Prayer to Our Lady. We fly to your protection, O Holy Mother of God, in the present tragic situation when the whole world is prey to suffering and anxiety. We fly to you, Mother of God and our Mother, and seek refuge under your protection. Virgin Mary, turn your merciful eyes towards us amid this coronavirus pandemic. Comfort those who are distraught and mourn their loved ones who have died, and at times are buried in a way that grieves them deeply. Be close to those who are concerned for their loved ones who are sick and who, in order to prevent the spread of the disease, cannot be close to them. Fill with hope those who are troubled by the uncertainty of the future and the consequences for the economy and employment. Mother of God and our Mother, pray for us to God, the Father of mercies, that this great suffering may end, and that hope and peace may dawn anew. Plead with your divine Son, as you did at Cana, so that the families of the sick and the victims be comforted, and their hearts be opened to confidence and trust. Protect those doctors, nurses, health workers, and volunteers who are on the front line of this emergency and are risking their lives to save others. Support their heroic effort and grant them strength, generosity, and continued health. Be close to those who assist the sick night and day, and to priests who, in their pastoral concern and fidelity to the gospel, are trying to help and support everyone. Blessed Virgin,
illumine the minds of men and women engaged in scientific research, that they may find effective solutions to overcome this virus. Support national leaders that with wisdom, solicitude, and generosity they may come to the aid of those lacking the basic necessities of life and may devise social and economic solutions inspired by farsightedness and solidarity. Mary Most Holy, steer our consciences so that the enormous funds invested in developing and stockpiling arms will instead be spent on promoting effective research on how to prevent similar tragedies from occurring in the future. Beloved Mother, help us realize that we are all members of one great family and to recognize the bond that unites us so that, in a spirit of fraternity and solidarity, we can help to alleviate countless situations of poverty and need. Make us strong in faith, persevering in service, constant in prayer. Mary, consolation of the afflicted, embrace all your children in distress and pray that God will stretch out His all-powerful hand and free us from this terrible pandemic so that life can serenely resume its normal course. To you, who shine in our journey as a sign of salvation and hope, do we entrust ourselves, O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
kusog sa matagad lang panlimbasog. Ikaw ang dangpanan sa mga katauhan. Ang imong pag-amuma kang Jesus ug kang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sumundo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo kanamo tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ning Santos nga misa karon ato i-appeal sa ato mga pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat kang Saint Joseph, Birhen sa Ricla, Señor Santo Niño, Mother of Perpetual Health, kalampusan sa negosyo, sa good health, ihalad ni Daisy Cabasa. Pasalamat kang Saint Joseph, ihalad The Lemon Company. Pasalamat kang Señor San Jose, ihalad ni Ruth C. Soko. Pasalamat kang Señor San Jose, ihalad ni Belen S. May. Pasalamat kang Saint Joseph and other thanksgiving, ihalad ni Belen S. May. Pasalamat kang Saint Joseph, ihalad ni Jackie O. Pasalamat sa maayong panglawas sa pamilya, ihalad ni Susette and Rex Colina. Pasalamat kang Saint Joseph, Señor Santo Niño, ihalad ni Richard Frias. Misa pasalamat, gihalad ni Bimbo and Tessie Tibon and family. Pasalamat kang Señor San Jose, gihalad ni Belty F. Jaime. Pasalamat kang Señor San Jose, iampo mo kami, gihalad ni Fe Andrido. Pasalamat kang Señor San Jose for all the graces that we received, good health and answered prayers. Gihalad ni Melba Colver and family, Ana Villavans and family, Ursula O. Rookie and family, Teresa Tunyakaw and family. Pasalamat kay St. Joseph and Holy Family, ihalad ni St. Joseph, Ministerials and Antudukan family. Pasalamat sa recovery ni Baby Jack for celebrating the feast of St. Joseph, graces received and coming days, ihalad ni Evelyn Jaime.
Pasalamat sa ika-18 nga wedding anniversary nila ni Lino ug Annalie Terogo, gihalad ni Terogo family. Pasalamat kang St. Joseph, gihalad ni Mr. and Mrs. Roy Naya and family. Misa pasalamat, gihalad ni Arnold Flores, Mr. and Mrs. Ramon Tonyacao and family. Pasalamat sa adlang natawhan nila ni Maynard Padilla ug Joseph Pos, Manila, gihalad ni Padilla family. Pasalamat kang Senyor San Jose, Mama Mary ug sa tanang mga santos, gihalad ni Mr. and Mrs. Servado Estrella Jr. Pasalamat kang St. Joseph, gihalad ni Arman Alice Cortez. Misa pasalamat, gihalad ni Virgie and Iloy Tunyacao Nilo and Flor Arquilla. Pasalamat sa good health, long life, fast recovery, healing, protection, happiness, and forgiveness of sin. Gihalad ni William Dihe Ansan Sr. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat. Gihalad ni Delia Sanrojo. Misa pasalamat. Gihalad ni Haina V. Alihan Alam and Genevieve. Misa pasalamat kang Senyor San Jose. Gihalad ni Evangeline Flores. Pasalamat sa blessings nga nadawat. Gihalad ni Mr. and Mrs. Jesus Oscar Magali and family. Pasalamat kang St. Joseph, Senyor Santo Niño, Birhen sa Rigla, sa maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat. Gihalad ni Leandro Ruby Magno and family. Pasalamat sa mga blessings nga nadawat. Gihalad ni Mr. and Mrs. Wilfredo Mondigo and family. Misa pasalamat. Gihalad ni Sita and Toto Forty, Vector, and Baby Romeo. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa tibuok pamilya. Gihalad ni Sagarino and Marababol family. Misa pasalamat kang Senyor San Jose ug sa mga but nga kapistahan, maayong panglawas. Gihalad ni Sarah Sandal and family. Pasalamat sa maayong panglawas. Gihalad ni Belen Sandal and Luis Cortez. Misa pasalamat. Gihalad ni Loida Oy and family, Noel Tonyacao and family. Pasalamat kang Senyor San Jose for the good health. Gihalad ni Mrs. Fe Pino. Pasalamat kang Senyor San Jose sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Gihalad ni Teresita Cois and family. Misa pasalamat. Gihalad ni Domentita family ug ni Tata and Mia Bunin. Misa pasalamat kang Senyor San Jose sa mga grasya nga nadawat ug sa mga grasya nga nadawat. Gihalad ni Sinto and Sumalpong family. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Gihalad ni Rona. Misa pasalamat. Gihalad ni Lydia Sueco and Walo Alquizar family. Pasalamat kang St. Joseph. Gihalad ni Kanya family. Misa pasalamat, gihalad ni William Abrio Quizon family. Pasalamat kang St. Joseph, gihalad ni Mendoza and Vergara family. Pasalamat sa Feast of St. Joseph, gihalad ni Sipora Pruto and Del Monte family. Pasalamat kang Senyor San Jose sa adlang natawhan ni Maynard Villanueva, gihalad ni Annalisa Vega. Pasalamat kang St. Jude, Senyor Santo Niño, St. Joseph ug sa tanang santos, gihalad ni Violeta A. Ganzon. Pasalamat kang St. Joseph, Senyor Santo Niño, Birhen sa Rigla, sa good health ug sa grasya nga nadawat. Gihalad ni Imelda Ligason and family, Ascension Tan and family, Annabel Tan and family, Erwin Remolta and family. Pasalamat kang St. Joseph, Santo Niño, Birhen sa Rigla, sa maayong panglawas ug sa grasya nga nadawat. Gihalad ni Maria Rosalie Remolta and family, Janet Avila and family, Vicente Marie Stella Villario. Pasalamat kang St. Joseph, Birhen sa Rigla, Senyor Santo Niño, Joselito. Gihalad ni Joselito Soriano and family. Pasalamat kang St. Joseph, Santo Niño, San Antonio de Padua for the graces received. Gihalad ni Mrs. Rosita Sanchez and family. Pasalamat kang Senyor San Jose. Gihalad ni Maricel Brasiro. Pasalamat kang St. Joseph and Mother of Perpetual Health for the answered prayers. Gihalad ni Ibanez family. Pasalamat kang Senyor San Jose, Mary Auntie Inoc,
Gihalad ni Enoch family. Pasalamat kay St. Joseph, Senyor Santo Niño, Mama Mary sa adlang natawhan ni Stanley Ilopre for all the graces received. Gihalad ni Stanley and Fritzy Ilopre and family. Pasalamat kang St. Joseph, Senyor Santo Niño, and Mama Mary sa mga grasya nga nadawat ug maayong panglawas. Gihalad ni Robert and Carlene Pakibot and family. Petitions for the good health. Gihalad ni Bimbo and Tessie Tibon and family. Petition, safety and protection of the family. Gihalad ni Susette and Rex Colina. Special intention for Cesar Jas Teves. Gihalad ni Jaime Teves and family. Approval of COE good health and financial blessings for the family. Gihalad ni Julie. Petition for good health of the family. Gihalad ni Josephine C. Sanrojo. For the good health and protection against COVID-19. Gihalad ni Arlene Cortez. Mawagtang naunta ang sakit nga COVID-19 sa tibuok kalibutan. Protektahi kami sa imong gahom. Ayaw itugot nga kaming imong mga anak matumpawak sa kadaot. Naunta mawala na ang coronavirus sa tibuok kalibutan. Maayong panglawas sa tanang pamilya. Petition ni Senyor San Jose, Senyor Santo Niño, Mama Mary, Senyor San Roque, San Vicente Ferrer. Kaluyan mo kami, panalipdi kami kanunay sa COVID-19 ug ang tibuok kalibutan. Ato sad iapil sa tumapag-ampo ang kapahulayan gayon sa mga musunod nga kalag. Sa kalag nila Fortunata, Julian, Seriaca, Ruth, Simplicio, Mary Modralino, Yogon Chuan, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad sa iyang family. Sa kalag ni Ryan O. Advincula, gihalad ni Mario and Judith Advincula. Sa kalag nila Juanita, Josefa, Maria, Emiliana, Fe Justiniana, Jose Sr., gihalad ni Cabrera family. Sa kalag nila Antonina, sa iyang death anniversary, Ronel, Maximo, Narcisa, Vicenta, Cecilia, Juan, Rogelio, Hilario, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad sa Hibaya family. Sa kalag nila Ricardo, Gloria, Rodrigo, Herminia, Epifanio, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Daisy Cabasa. Sa kalag nila ni Remedios sa iyang death anniversary, Anita, Desiree, Xavier, Francis, Juanita, gihalad sa Hidalgo, Tautuan. Sa kalag nila Pancracio Sr., Agnes, Magdalena, Bonifacio, gihalad ni Navales, Rodrigo family. Sa kalag nila Basilio, Florentino, Fortunata, Francisca, Felipe, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Carmelita Mendoza and family. Sa kalag nila Saturnino, Emerin Shana, Victorio Sr., Petronila, Gloria, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Belty Jaime. Sa kalag nila Victorio Sr., Felicitacion Jose Sr., Eldefonso Ernesto, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Maria Fe Jaime. Sa kalag ni William Paragsa sa iyang first death anniversary, gihalad ni Gemma Paragsa. Sa kalag nila Kenneth, Gemma, Concordia, James Nilo, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Maria Fe F. Jaime. Sa kalag ni Fredeswinda Cortez, gihalad ni Rudy and Kiara Cortez. Sa kalag nila Dolores Sotero Elsa, Emma Florentino, gihalad ni Analeza Biga. Sa kalag nila Victoria A. Buhalono, gihalad ni Years of Maximiana Seno. Sa kalag nila Cesar Fortunato, Seriaca, Monica, Antonio, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Lydia Suico Bugtay and family. Sa kalag ni Felipe Santillan, gihalad sa Santillan family. Sa kalag nila Teodoro, Longina, Catalino, Ezekiel, Marcelina, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Jerope Rita Espina and family. Sa kalag ni Reynaldo Guilera, gihalad ni Rina Gonzalez. Sa kalag ni Elenita C. Basilgo, gihalad ni Aurora B. Perez. Sa kalag nila James Michael, Severiano, Leonela, Alfonso, Felix, ug sa tanang kalag sa Purgatorio,
gihalad ni Rosalie Remolta and family. Sa kalag ni Juanita Cabrera, gihalad ni Chito and Helen Seno and family. Sa kalag ni Francisca Liana, gihalad ni Kenyanola family. Sa kalag nila Dolores Luis, Tio Joseph, gihalad ni Paul and Rosemary Sanchez. Sa kalag nila Toribio, Zinaida, Yotaro, Sofronio, Marcelina Concorado, Filomena, Micaela, Wilfredo, Guillerma, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Wendell Pacris and family. Sa kalag nila Perpetua, Angela, Rogelio, Anita, Gavino, Procesa, Felisa, Caridad, Teresa, gihalad ni Marina Villamor. Sa kalag nila Valeriana, Teodoro, Lucia, Ambrosio, Faustina, and all souls in COVID-19 and Purgatory, gihalad ni Marina Villamor. Sa kalag ni Chito Cortez, gihalad sa Cortez family. Sa kalag ni Ricky Radhai, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Binky Radhai and family. Sa kalag ni Rodel P. Kimod, gihalad ni Jingjing and Kimod family. Sa kalag nila Juanita, Maria Francisca, Rafael, Maura, Matthew, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Mercedes Lim. Sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Edgar and Vivian Pacubas. Sa kalag nila Fortunato, Maxima, Luciano, Valentin, Francisca, gihalad ni Martin Guerra. Sa kalag nila Nieves, Crispin, Bernardo, Amadeo, Ernesto, gihalad ni Mr. and Mrs. Jesus Oscar Magali and family. Sa kalag ni Angeles Galinia sa iyang death anniversary. Sa kalag ni Virgilio, gihalad ni Per. Sa kalag nila Abondia, Primacio Sr., Cecilia, Teodorico Sr., Neil, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Mr. and Mrs. Wilfredo Mondigo and family. Sa kalag nila Primacio Sr., Abondia, Benjamina, Wilfredo, Ernesto, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Mr. and Mrs. Jesus Oscar Magali and family. Sa kalag nila Salvador, Nemesha, Arsenia, Noni, Remedios, gihalad ni Gloria, Medala and family. Sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Dualo, Alquizar and family. Sa kalag ni Corpus ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Cirila Ibanez and family. Sa kalag nila Aurelio Hermano, Angelina Hermano, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Lizelle Hermano. Sa kalag nila Carmen, Pantaleona, Casimero, Maxima, Edgar, gihalad ni Jaime Conde. Sa kalag nila ni Gerardo, Antonia, Estelita, Lily, Carmen, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, gihalad ni Dante and Antonia Colina. Ug alang sa kabus nga mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa Servants of the Suffering Souls Apostolate. Novena ni Señor San Jose. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo sa adlaw tanan. Mahimayaon nga Señor San Jose, esposo ni Maria Santissima, pinakaamahan ni Jesus nga atong kinabuhi, ug manlalaban namo. Naghapa kami sa imo mga tiil, ug nagahalad kanimo sa pipito ka amahan namo, o pipito ka maghimaya ka Maria, o Gloria Patri, sa paghinumdum o pagtahod sa mga punuan nga kasakit, ug kalipay nga gibati mo dinhi ni ining kinabuhi. Ingon man usab tungod sa kanunay nga kasubo nga gibati mo sa pagpalandong sa lawas nga walay buling ni Jesus nga bata, nga sa ulahi nga adlaw sa ubos sakiton sa dako nga mga kasakit, pagadupon ug tungod usab sa dakong kasakit sa kasing-kasing mo, sa pagbulag kang Jesus ug sa iyang santos nga inahan sa imong ikamatay. Ingon man usab tungod sa kalipay nga dako sa imong kasing-kasing sa pagpalandong sa mga bunga nga matan-is sa grasya ug pagkasantos nga hilabihan sa mga tao, sa kahoy nga santo sa krus ug sa pagtambong kanimo ni Jesus nga maayo ug sa inaniya nga mahigugmaon sa oras sa among ikamatay. Busa nagahangyo kami sa imong paglaban ug nangamuyo nga idangat mo kami sa kamahalan nga Dios nun.
sa mga grasya nga itugot sa imong kalulot sa mga tao nga nagadibosyon kanimo ug ingon man usab nga pangayoon namo sa Dios sa labi nga angay sa iyang dakong himaya sa pagtahod kanimo ug sa kaayuhan sa among mga kalag. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Karon pangadyo nato ang pipito ka amahan namo ug pito ka maghimaya ka Maria ug Gloria Patri. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw yatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo.
dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa-luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mamabayang nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuwa-luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababayi nga tanan, ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Pagampo sa ikasiyam kaadlaw. Santos uyamot nga Amahan, Senyor San Jose, tungod sa buhi nga kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, sa kinatapusan sa imong kinabuhi, kung makabulag ka na sa matamis ug hiligugmaon nga paghiuban kang Hesus nga atong kaayo, ug sa iyang santos nga inahan nga esposa mo nga mahigugmaon uyamot, ug tungod sa imong kalag, kung hapit na mabugto ang imong ginhawa, gitambungan ka nga bulahan sa dakong gugma sa anak ug sa iyang inahan nga dalaygon, ug gisandigan mo si Jesus sa imong pagkamatay. Nangamuyo kami kanimo nga igampo mo kami o idangat mo sa Dios nga atong Ginoo nga sa oras nga makalilisang sa among pagkamatay, dili kami bulagan sa grasya sa atong manunubos ug sa pagtabang ni Maria among inahan, upatik sa pagtabang mo kanamo ug nga dawaton ni Jesus ug ni Maria ang among katapusan nga paginhawa, ingon man usab nangayo kami kanimo nga ipaninguha mo kami sa gipangayo namo niini novena kun daw angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Pagampo, o Dios nga walay sinugdan ug makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy gipili mo sa tanang mga tawo ang among amahan, Senyor San Jose, aron mahimo nga esposo sa mahal nga Birhen Maria ug magbalantay nga matinumanon sa hingpit niya nga pagkaulay, pinakaamahan ug magbalantay nga makugihon ni Jesus. Testigos sa mga misteryo nga labi ug halawong, sinayran mo sa mga sikreto nga labing tinago, punuan ug pangulo sa imong balay ug mga sakop niya si Jesus ug si Maria, nga gibuhi niya sa singot ug kahago sa iyang lawas, giubanan niya ug gisilbihan sa ilang paghingilin, ug sa mga kalisdanan nga tanan gitabangan niya ug gisagang sa pagdumot kanila sa mga tawo, ug sa ilang mga peligro sa pagtuman nga hingpit sa kabubuton nga santos uyamot, sa mga hataas nga katungdanan nga gihatag mo kaniya, ingon sa usa ka alagad nga masinungtanon. Tungod sa mga pahanungdan ining santos uyamot, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga kaluyan mo ang among kaluya o kahangol. Pasayloon mo ang among mga sala, ug tagaan mo kami sa grasya nga ikatuman sa mga katungdanan sa among pagkabutang, o ikatuman usab sa mga batasan nga santos, sa pagbuhat sa nga tanan nga angay sa pagsilbi kanimo, ug sa pagpadayon kutob sa katapusan sa among kinabuhi, aron makadawat kami sa usa ka santos nga kamatayon, ug sa katapusan dangaton namo ang bulahan nga dili matapos gihapon. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Litania kang San Jose. Ginoo, Kaluyi kami. Kristo, Kaluyi kami. Ginoo, Kaluyi kami. Kristo, Matiya kami. Kristo, Kalimugi kami. Diyos Amahan magbubuhat sa kalangitan, Kaluyi kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluyi kami. Santa Trinidad usa ka Dios, Kaluyi kami. Santa Maria, Iampo ko kami. San Jose, Iampo ko.
Dungganang kaliwat ni David, iampo mo kami. kahayag sa mga patriarka, Iampo mo kami. bana sa inahan sa Dios, Iampo mo kami. ulay nga magbabantay sa Berhen, Iampo mo kami. ama-ama sa anak sa Dios, Iampo mo kami. masibuton nga tigpanalipod ni Kristo, Iampo mo kami. nangulo sa Sagrada Familia, Iampo mo kami. Jose nga labing matarong, Iampo mo kami. Jose nga labing ulay, Iampo mo kami. Jose nga labing mapuanguron, Iampo mo kami. Jose nga labing maisog, Iampo mo kami. Jose nga labing masinungtanon, Iampo mo kami. Jose nga labing matinumanon, Iampo mo kami. salamin sa pailog, Iampo mo kami. mahigugmaon sa kapobre, Iampo mo kami. sulundon sa mga manggagama, Iampo mo kami. dungog sa kinabuhi sa panimalay, Iampo mo kami. magbabantay sa mga berhen, Iampo mo kami. saliganan sa mga banay, Iampo mo kami. kalipay sa mga disgrasyado, Iampo mo kami. kalauman sa mga masakiton, Iampo mo kami. patron sa mga himalatyon, Iampo mo kami. kalisangan sa mga demonyo, Iampo mo kami. tigpanalipod sa Santa Iglesia, Iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Masayloa kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Matalibugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. gibutang siya nga pangulo sa iyang panimalay, O tigdumala sa kananian mga katigayunan. magampo kita. O Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugod nga matabangan kami pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Dinhing dapita awiton ang gusos alang kang Senyor San Jose. Kay sa Diyos kagipalangga, sa himayang langit nun. Kay sa Diyos kagipalangga, sa himayang
samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Karon mao ang ikasiyam nga novena sa ni Senyor San Jose. Mao kini ang mga sponsors and offerers. Zone 9, the people of Barangay Centro, Barangay Chapel, San Antonio de Padua, Tribunal, Mother of Perpetual Help, Public Market, and BEC Celdas of Centro. Sponsors and offerers, Barangay Captain and Mrs. Ignacio Cortez, Dr. and Mrs. Zoilo Cortez Jr., and Corbro Corp., Miss Luz D. Batelier, Miss Restituta C. Sanchez, Dr. Edna R. Seno, Miss Maria Socorro Sanchez, Mrs. Elisa S. Herolaga and family, Mrs. May Histopa and family, Mrs. Virginia Fideliaga and family, Mrs. Annie Hodilia and family, Miss Flora A. Pisons and family, Mrs. Petronila C. Yaon and family, Mrs. Marta Salutilio and family, Mrs. Feli Sanchez, Mrs. Edna Cabilao and family, Mr. and Mrs. Hobelito Apor, Engineer and Mrs. Mario S. Herolaga and family, Mr. and Mrs. Orlando Taghoy and family, Mr. and Mrs. Melchor Dutay, Mr. and Mrs. Eddie and Evelyn Sanchez and family, Mr. and Mrs. Nelson Rule and family, Mr. and Honorable Jeffrey Katarig and family, Architect and Mrs. Antonio Siniagan, Mr. and Mrs. Victor Ang and family, Mr. and Mrs. Nigel Aquino and family, Honorable and Mrs. Botchok Bering and family, Mr. and Mrs. Edwin Ermac and family, Mr. and Mrs. Steve Lowe and family, Mr. and Mrs. Rodolfo V. Owano and family, Engineer Benjamin C. Pipito and family, Mr. and Mrs. Danilo Piteros and family, Mr. and Mrs. Paulino Rivera and family, Honorable and Mrs. Stanislao G. Sanchez and family, Mr. and Mrs. Roberto Simbrano and family, Mr. Zelmo D. Pakibot, Mr. and Mrs. David John Pardillo and family, Norma O. Gabonada and family, Ears of Maximiana Seno, MPH Mavenco officer staff and members, La Chef Merchandise, Mandawi Public Market Vendors Association, Acapulco Salon and Barber Shop, Mr. and Mrs. Paterno Acapulco and family, Mr. Carmelita P. Mendoza and family, Mrs. Carmelita Seno and family, Mr. and Mrs. Marcel Basubas and family, Pioneer Adhesive Inc., Rene Cabahog and family, Altar Decoration Sponsor, Years of Horacio Villamor Sr., Pabos Junk Shop.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manakan ninyo. Maigsoon na kita karon sa ikasiyam katapusan nga adlaw sa atong binaryo misa pasidungog sa atong patron San Jose. Maigsoon maginosol kita sa atong mga sala karon andam kita sa pagsaulog santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ay sa mga minusolon, Ginoo kaloy kami. Ikaw nga manero pagtawag sa mga makasala, Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa marong pagpangama alam kanamo, Ginoo kaloy kami. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagawam sa tanan pasailon sa itong mga sala. Adon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita. O Dios nga nagpahiuli sa kiniya sa tao labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tanawang sakramento sa imong gugma nga dili matukil. Imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hunong nga grasya. Ug panalangin diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag. Pinaagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig hari uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kaangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Ug sa adlaw igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makapadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan, mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudeyo nga nagtuo sa Dios. Pamati kamo. Ang Dios nining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kap-atan katuig siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug 5 ka mga tuig. Human niini gihatagan niya silang mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo nga anak ni Cis sa banay ni Benjamin. Aron maoy maghari kanila sulod sa kap-atan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako og magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may moanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio.
Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Ang akong balaan nga lana ako siyang gidahugan. Aron ang akong kamot mag-uban kaniya kanunay, ug ang akong bukton mapalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug ang akong kaluoy mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Moingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Human sa Jesus makahuga sa tiil sa iyang mga tinunan, mingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung ninyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ko sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nagingon, ang tawo nga misalo kanako sa pagkaon, mahimong akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kay tabo niini, mutuok kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong gipadala. Mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon, niabot na kita sa siyam katapusan nga adlaw sa atong ordinaryo misa nga intaon kamingaw. First time ba kayo ni? Nga wala tay no? Kanang daghang tao, no? Sa akong gisulti ni atong Lunes nga atong parokya 382 years na, no? Since 1638. Yan naman sa mga hitabo, mga 20, di malas ko na mga 20, like 1720 na plague, no? 1820 na kolera. Na naman ato parokya na 1920 na ang Spanish flu. Kanaan ang gini nakabasa, katanaw ko nga kaning Spanish flu, na po dito ang social distancing. Karaan 100 years ago, magmas mga tao, no? So, posible nga nahitabo po nga, wala sa iso ito yung mesa. Ingwani sa Soto style, pero ito sa una, wala pa man tayo ingwani ka atong technology nga sophisticated kayo or advanced kayo. So, basically, nahitabo po niya karon, no?
Usay makaingon ta nga hapay pista pero sige lang, no? Padayon gapon ta malipayon, no? Although dili kay pareha sa una andan nga malipayon kita pero nagapon ang kalipay. Ug sa atong tema, Saint Joseph, our humble guide, no? In dialogue towards harmony in our community. Mapaubsano na to nga giya. Siguro liwat po ni si Jesus sa iyang ama-ama, no? Nga mapaubsanon. Nga naman, si Jesus naghugas sa tiil sa iyang mga apostoles, no? Sa Ebanghelyo pa karon human siya naghugas. Ang paghugas sa tiil sa mga tao panahon ni Jesus, trabaho kana sa usa ka ulipon, usa ka slave, labing ubos nga trabaho sa tao. Yet iya nang gibuhat. So, master good siya, no? Agalon good siya. Ngano nagbuhat man siya na makita lang sa iyang pagka-mapaubsanon. Siguro naliwat po siya sa iyang ama-ama, no? Mapaubsanon kayo. Sa pungwali pa ni atong Lunes, ingon ko nga si San Jose, dili kayo walay pulong sa mga sa ebanghelyo, no? Sa Biblia. Pero iya man of action, dili siya man of words, no? Mapaubsanon kay siya nga nidawat sa iyang pagkaama-ama, primero nagduda siya, hadlok siya moapil sa plano sa Dios, no? Mapaubsanon kay siya nga nagbantay gud sa bitong flight into Egypt, no? Katong gigukod sila ni Herod. Mapaubsanon kay siya nga nagtrabaho, isip panday, no? Para pagbuhi sa iyang pamilya. O sa maingon pag magic dira Jesus ay kapoy trabaho, kapoy pamanday, wa trabaho mo paubsanon. So kita na to nga giya kay siya sa iyang anak-anak, no? Si Jesus muna nga gibuhat po ni Jesus, painomdom ni nato sa atong dialogue towards harmony pod ang pagka-mapaubsanon. Dili pagka-pamitason, no? Nakita na to nga ang pagsunod ay niya dili magpataas kundi magpaubos, no? Sama sa usa ka ulipon. Dili sayon, no? Ang paghugas og tiil. Karon panahon na sige tagadungog hugas og kamot, no? Pero paghugas pod og tiil, usa na ka mubo kayo o ubos kayo nga trabaho. Trabaho ka na sa ulipon. Muna pinumdum po ta, sama po ta sa ulipon, gusto ta mosunod ni Jesus. No? O gusto ta mosunod po sa lakang sa atong patron, iyang ama-ama San Jose. Pagka mapaubsanon, lisod na siya ng anak, no? Muna nya, nakita po nato dire, pinumdum niya nga, ingon siya, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Ipasabot niya na si Judas Iscariote, no? Pinumduman po niya, ang pagsunod niya, obedient po ta, loyal po ta. Kay si bisan gani natural naman no, unay bisan kay si Jesus niya, unay man siya yung ugalingon apostoles, pinili pa gani, no? Siya may nagpili ani, si Judas, pero mo po yung nag-betray niya, mo po yung nagluid niya, no? Mo po yung daot niya, no? So una pinumdaman po ta, bisag gitawag ta sa Ginoo, bisag gipili ta, pwede ka po ta mapareha ni Judas, mo betray ta. Una likaya na to ni obedient ta sa Ginoo, simbahan pod, o likaya na to ang pagbetray, no? Mo po ni atong part sa dialogue towards harmony. Again, dili lang sa pulong, sa buhat gapon. Kay sundo na to ang style ni San Jose, dili lang kutob sa pulong o dili sa buhat, no? Actions speak louder than words. Ug mo ni, ug katulo, labi na karon panahon na nag-antos kita, kinsa mo kayo nag-antos kitang tanan, no? Kitang tanan nag-antos ta, naglisod, no? Pait. Mismo ang Ginoo dili man sa exempted ni ani, no? Agi man sa pag-antos, bisag si San Jose, agi man pag-antos. So part so ni sa to kinabuhi, mintas natas kalibutan na agi ni ang pag-antos, no? Way tao nga wa kasuway pag-antos. Pero pinumduman ta bisan sa pag-antos uban sa suffer with joy, no? Kat-on tatas dili to suffer with sadness, no? Nindot kitong tema ni dili tema, motto ni Bishop Boy Abarquez, no? Gaudium in Cruce, joy in the cross. Nagapon dahil joy gapon bisan sa ni? Dili joy ikaw ha? Dili joy.
Dili nga, joy ro pa sa dili basa dahil. Joy in the cross, no? Jesus over you. Nindot kay J-O-Y, Jesus over you. So, bisan pa ni ana sa pag-antos, bisan pa sa kalisod, nagapon ang Ginoo. No? Sama sa Ginoo, nag-agi masa di masa sa exempted. So kita po, no? Amao po ta, inato ta makat-on po ta pag-antos, but with joy, Jesus over you, no? Apil gapon ang Ginoo. Wa man ingon ang Ginoo nga mosunod ka nako, why pag-antos, kani ingon sa take up your cross, no? Joy in the cross, nga ana, Gaudium in Cruce. So hinautong ta maigsoon sa atong pagsaulog karon sa katapusan nga adlaw sa Novenario Misa 2020 nga mingaw in town. Pero sige lang, no? Nga katunta sa dialogue towards harmony nga kita gitawag pagsunod sa Ginoo, una humble, dili hambog, no? Kaduha obedient o loyal, dili mo betray. Katulo, katon gyapon ta mo antos, pero dili abag antos nga masulubon, kundi antos nga nagapon ang joy o Jesus over you. O pangayoon na itong pangalihan ni San Jose, atong humble guide, atong giya, atong patron, no? Mapaubsanon nga giya, nga makabot na ta, makasunod ta sa Ginoo, sa aning pagiha, humble, obedient, ug learn to suffer with the joy of Christ. Manindog nga igsoon pag-ampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, kagawom sa tanan. Ginoo mo dangat untang anak kanimo ang among mga pangiliya uban sa mahalan. Aron kami uban human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo man na kaninyo. Bayaw ni makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga man Dios nga tunay ang kagawam sa nanangay matarunggit. Nga magmalipayan kami sa pagdaigin mo sa tanang panahon na panlabi na kining mayawang panahon sa pagkabanhaw kung sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Among karaan kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunog gibago. Ya kang Kristo gitibok mag-usab ang among kinabuhi. Tungod ini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmayang tibok kalibutan. Usama ang mga anghel sa kalangitan idog pag-awit sa imno si Mimaya ya sa walay hunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa Mimaya usana sa katasan. Dahil kung ani sa ngalan sa Ginoo usana sa katasan. Santos gid ikaw Ginoo tuburan sa nang kasantos. Ipadala mo espiritu ang pagsantos magas. Nahimong kinialang ka na mo lawas dugo ni sa Kristo mo Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulay mi ko siya og panoy pasalamat kanimo. Ika sumiatag nining adto siya mga tinunan og ingon. Dawata kini mga tanan og kan-agi kini mga kong lawas nga itog yanalang kaninyo.
Sa amang paagi tapos ang panihapon mi kuha sa kalis. Mi pasalamat kaning pag-usab mi hatag niningat to siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini Panginoong kangutanan ni kanini kini maong kalis akong dugo sa pagugtunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kanyang galang sa mga tao masalama pasaylo bawata kini paghamdom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Aron paghandom sa kamatayan pagkapanahon ni Kristo kalad kami kanimaman. Hingpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Napasalamat kami kanimo kung kay mo kami kaisip ngayon nga matubang malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan imo nga mahingpit kami sa gugma. Pani Francisco among Papa, ni Jose among Bispo sa mga pari. Namdumi sa among maigsoon nga nangamatay, malauman nga banaw silang tanan nangamatay, diya si mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahig si mong naw. Kaluoy kaming tanan, himo kami ang ayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles na mga santos nga tuman si mga pabuton, latas katuwigan. Uban kanila mo ikaw nga dago na mo ikaw nga pinagi sa Kristo imanak. Pinagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya gihatagan na kanimo makagawang mamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanadong himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga moabot unta ang ingarian sumala sa kitudlo kanato ni Jesus. Kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaloy malikay kami kanunay sa lagunay sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles sa kalinaw ibilang kaninyo. Akong kalinaw ihatog kaninyo. Ayaw tanawang masalap na yung pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sunay. Dahit na kaninyo, dahit. Kordero sa Dios, nga wagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami sa Allah. Cordero sa Diyos na nagawatan sa masala sa kalibutan, kaluy ka. Cordero sa Diyos na nagawatan sa masala sa kalibutan, patagin ang isang kasibutan. Kini mang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan kitang tanan nga gidapit alang siyang panihapon. Ginoo dili ako hangay mo kalawat kanimo, pampamulong mo lamang, amayo ako. Sa naandan ato ka puting bono, lawas ni Kristo,
Anindog, magampo kita. Kagawa mong tunay nga Dios nga nag-andam ka na mo alang sa kinabuhi nga dayon pinagi sa pagpanahon ni Kristo. Padaghana din ka namo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko, lig-una ang among makasing-kasing pinagi sa pagkaon nga makaluwas. Nagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Regina Coeli, Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. The Son whom He merited to bear, Alleluia, has risen as He told, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Blessed Virgin Mary, Alleluia, for the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, through the resurrection of Your Son, Jesus Christ, our Lord, You bring joy to the whole world. Grant, we pray, through the intercession of Blessed Virgin Mary, we may attain the joy of eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Oratio Imperata. And our Father, we come to You in our need to ask Your protection against the novel coronavirus that has claimed lives that has affected many. We pray for Your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure to this pandemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and all of those in need. Through our Lord Jesus Christ, Your Son, who lives and reigns with You in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, Saint Roch, San Pedro Calungsod, our patron saint, Saint Joseph. Ugma sa atong pista, aduna tayo unom kamisa, alas 5:30 sa kadlawon, alas 6:30 sa buntag, alas 7:30 sa buntag, o alas 10 sa buntag, mao ang Pontifical Mass, then alas 5:30 sa hapon, o katapusan, alas 6:30 sa gabi. Padayon ka po mo simba sa live streaming, o niya, paghikay lang po mo, inagmay lang sa, wala sa tayo inasal karon, no? So, padayon ka po, malipayon ka po atong pista, although diligid para sa una, pero sige lang, no? Kaya ato man ang sa ulog halang sa pagpasidungog sa atong patron. Ang Ginoo mana kaninyo. Langin kayo ng Diyos gaw sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Tapos ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Advance happy pista kanilang tanan.